atong nasayran nga adunay pipila ka biyahe ang gikanselar. Ug adunay live report si Nico Sereno. Nick? Yes, may ato lang ipahibaw kining abiso gikan sa Cebu Province ingon man sa Cebu Ports Authority karon lang yung hapon kabahin sa cancellation sa pipila ka mga biyahe sa barko gikan karong hapon kanselado alas 2:30 onwards ang biyahe gikan sa Consuelo Port sa Camotes paingon sa Danao City ug ang turnaround diini nga biyahe Danao paingon sa Consuelo 5:30 PM nga biyahe onwards kanselado usab. Lakip sa gikanselar sa shipping company ang biyahe karong hapon sa Punta Inganyo paingon sa Olango Island sugod alas 4 sa hapon. Gitumbok nga rason sa mga shipping company ang unfavorable weather condition gumikan gihapon aning paghangin matag karon og unya nga atong nasinati. Taliwan itong kahimtang sa panahon karon. Mong abiso sa mga pasahero ning mga biyahe mas maayong magpakisayo daan sila mga shipping companies kung madayon ba ang ilang biyahe. Una sila mo diretso sa pantalan aron di sab sila mahinayak na sa ilang paglakaw sa ilang mga Pinoy anan sila mga gigikanan. Mo kanang latest gikan di sa gawas may Daghang salamat, Nico Sereno.